Guard, kutaw ta, guard. Kutaw question. Dili ko bugat, pero makita ko nimo. O kung idugang ko nimo sa balde, mugaan siya mayo. Uy. Sakana. Ano tawag yan? Styrofoam? Wrong to yung muna. Map. Map! Ibutang sa balde, mugaan o gayo? Ano ka sa map mo? Masubuhin ko mo yung tubig. Giarsa ba ang map? Nga ibutang man? Call a friend? Call a friend. Call a friend? Nek! Ano yung tanganin mo, Nek? Ha? Dili ko bugat, Dili siya buka. pero makita ko nimo, kung imo kong ibutang sa balde, mugaan siya o gayo. Kruk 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 kruk. Kutaw pa more. Isip, isip! 50-50. I want to be, ano to? Oh, you want to be millionaire? Tsaka, Kung sa English ni letter H. Kung sa Bisaya ni letter B. Bulak. Bulak! Wrong. Wrong. Bula. Bula ba ka na? The It's man Bula. English. Bula. Oh, bula ba ka? Oh. The It's man English. English sa bula dyan. Kung imong ibutang sa balde, mugaan siya mayo? It's. H man kung kuan, may English. Sa man yung mga gardening nga di man ni gapaminaw day og kuan, imo ar ko taw question. Wala, naka-out mo ka. Out ka to day, sige sige. Tsaka ng H ha? English H. Saan pwede mo sa balde, Nek, mga big? Ball? Kung H po sa English, H, H. Kung ibutang sa balde, magaan. Oh, mugano kayo? Dili pod kuton kay H man. Sa baka oy. Sa Bisaya ka na, letter? B. Kuta ko kuton. Dapat natulog tag ayo kagabi ba para fresh kaya tong unang-unang karon. May resulta sa sigig kuan. Balon. Tinod? Balon. Ba sa balon. English. Di ba balon ang English? English balon mo na. Oh, Sa H Tagalog na. lugo ba? Halon, halon. Saka H. Nga mo'y clue. Wapo na kay nga nanay clue. Two syllables ang Bisaya. Ang English, one syllable lang. Wala ko may isip na. Blanco di ba loading ko na. H. Pero gisolve yun niya. Wala. Oh. Isa ka syllable daw kung English. So it's either hall, ho, hos, Na-mention na nimo! ho. Nanama kayo na minsan. Nakay na-mention, nakay na-mention. Hos. Wrong ang host. Hall? Oh. Nakalimot yung goal. Saan ako na-mention di ay, oy? Wala ka. Ang damay na. Pwede mag-review? Tanaw yung na-mention, basta nakay na-mention nga H, tapos sa Bisaya. Eh, rewind. Hos, hall, hall. Bangag? Hall? Hall, di ba bangag? Di ba bangag, di ba hall? Oo. So, di ba sa masud sa balde, bangag man siya. Banga? Hindi po. Saan na siya, uy? Hall. Eh di bangag! Kung masud si balde di ay? Di ba ang bangag? Dili na bugat ang bangag. Pero makita nimo. Oo. Oh, di ba kay bangag man siya? Yes. Kung imo ibutan sa balde ang bangag, di ba mas mugaan ang balde? Pero correct, correct, correct. Wala lang kakakuan marag na timingan lang, swertihan, swertihan. Eh, sukan mo kayo na. Ah, kutaw question. Salamat, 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 salamat. Bangag. Bagay. Ano na ba? Kung one syllable lang. Hindi, hall, hall. Oh, pero wala gyud kaka-gets gyud pero na at least. Di ba? Okay, kaya. Correct. Butterfly.